karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Saman, si Lucy sige follow up taon, kanus ako nung kamaadto dito. Ay pagkanus Robin, ay sige duaw dito. Pero ikaw ang yun. Oo, pagkukaw kumbay. Bida eh, alas aman taon kakahukom taon, o niya bag di na siya kasulti? Kumbay buloy. Oh, saan ka eh? Ato dito eh. Oh, Oh. may bisita bay. Paliw ka bli. Okay, kadiyat. Good afternoon. Yes sir, unsay ato? Na si Piolo, Kinsa man ka sir? daddy ni Sarah. Ano? Na ba siya? Mo magani ang opisina ni Konsehal Tabukal. Oo sir, kinsa nga na to sir? Chibar. Kadiyat sir ha? Paabot na kadiyat sir ha? Okay. Bay, Kinsa bisita? Daddy Sarah. Ha? Tading Sarah? Oo, siya bay. Nga nung man yung pasudla. Gasira pag ganyan mong pultahan. Oo, so sudlo na ko. Pasudla. Ako na lang. Ako na yung babli. Oo, sige, ikaw lang, may pa. Sir? Ikaw to si Piolo? Ako sir? May tuyo unta ko? Dali sir, sud. Salamat. May buloy, palihog ko, coffee para ni sir. Uy, salamat ha. Ayun na, naka-coffee na ko. Lingkod palihog sir. Unsay ako ikalagad nimo. Salamat kayo. Kining, ako day si Chibar, ang daddy ni Sarah. May buloy, magsulti ko nami, okay? Biyay lang ko nami, okay? Okay, bay. Okay sir, kanusa ka lang naabot? Di ba lang hidugay? Maayo kay nakalugar kag suroy diri sa opisina? May importante kaya akong tuyog. O unsa man ang daw sir? Ibaw ka matingali nga masakiton ang akong anak nga si Sarah. Oo sir. Nahibaw ko. Muhangyo ko. Pwede nga muduaw ka niya? Bisan gamay lang higayon. Bisan gamay lang higayon nga akong gipangayo nimo. Niya siya karon sa ospital. Ug makaluluoy kayo ang iyang kahimtang. Sir. Sige, Sarah. Dili na ko magdugay. Salamat, Robin. Ayaw pa salamat. Basta bear in your mind, Sarah. Ako mo'y naghatag da kong bili, nimo. Thank you. Tita Imelda, ato na ko. Goodbye, iho. Bye, tita. Anak, Sarah. Mas mayo pa si Robin. Nagsigi pa og duaw nimo. Bitaw mi, no? Looy sa siya. Ni Sarah. Looy siya. Tungod kay bisan gamay. Wa ko'y kugmani. Anak. Ato na ka?
Lucy, ato na ko. Way ayo. Salan? Unsay wala ayo dang? Abi ko bag malipay nga akong giduaw. Ay, si Piolo man daw nagipangita. Ha? Ano? Ano? Ay, sabta man lamang dong uy. Mao gyud tingali ng masakiton. Magkapahiubos lang, Lucy. Kita na si duaw. Pero si Piolo mo gipangita. Ay, sabot lang intawon dong, Ruben. Hey, shit! Ana, gisit panukong ka. Gusto ko nga magmalipayon ang akong anak, Piolo. Bisan sa humubong higayon. Sir, Hinungdan nga bisan o dili angay niya pabaga ko sa kong naong nga miari diri sa inyong opisina. okay ra gyud, sir. Pabaga ko sa akong naong bisag wa ko sugua sa akong anak, pero nakadesisyon ko nga makikita nimo tungod sa akong katuyuan nga gustong makakita ang akong anak nimo. Sir, Maunang muhangyo ko. Kung madagag hangyo, dong. Sayon mag ko nga nagbuwag naman mo o gihingin lang pagid ka sa akong anak. sir, Gisultihan ko niya nga bati siyag batasan. Mausabon ang kinaiya. kasabot ra ko, sir. Oh, Risa. Hello, Risa. Hello, Baloy. Hindi ba ako check up ka kung naasa ras may Piolo? Asa na siya, Baloy? Di sa opisina. Wala siya nilakaw? Pero doon na siya bisita. Mo ba? Bisita di ay? Ang saman, mga hayo na pagtapang? Medical? Dili. Talig sa ora bisita ro niya. O sa kasiman. Gikan bigis laing nasod. Ha? Kinsa man, Baloy? Amahang Sara. Unsa? Si Sir Chibar. Tuwa ang amahan ni Sarah. Mao'y bisita ni Piolo. Unsay tuyo? Gikuyawan ko. Manawag pa ka ko niya. Pero, basin og makasamo ko. Basin sa palain siya na ako. Malain siya nga magpakita ko nga insecured ko. Di lang tingali, oy. Paabot lang ko nga masulti siya nga nakikita niya ang amahan ni Sarah. Basig lainon niya sa pagsabot ko kung mangunay kog susi, kung unsay tuyo sa amahan ni Sarah. Nia, pakiton ka na mo sa mo picture nga dito sa ospital. Asa, sir? Baw ka? Pagkadako na kong damgo sa akong anak. Hilig siya beauty contest. Ugani, nahimo na siyang Miss Queen. Nagandoy pa ko nga mahimo siyang Miss Philippines. Pinawal siya may potential si Sarah. Tanawa ang among hulagway. Oh, wow. Oh, inyo siyang gitong o inyong gihagkan. May dialogue pa na. May video. Oh, gusto niya mabati nga mahal na mo siya. Gusto kang makakita sa video. Sige sir. Okay. Pwede? Imong i-play, sir? Akong i-play, ha? Sige. Love you, T. Love you, me.
Labi ang pugong na ko. Nga dili mo buto sa paghilak. Kay sakit kayong iyang real status. Ano di, sir? Unsa man gid ay status sa kahimtang ni Sarah? Brain tumor. 4th stage. Kinuha ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!